Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nianata sa ikalimang Domingo sa Kwaresma niya sa ato dinhing parokya, ikaupat ni nato nga nobinaryo. Atong padayong yampo pinaagi ni San Vicente Ferrer ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, ang kalampusan sa atong kuan karon gihimo pagahimuon nga kalihukan didto sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio nga mao ang consecration magsugod karong gabii hangtod ugma sa buntag nga unta maayo ang panahon. Ang ato mga delegates nga muadto sa Marian Congress ug motambong sa consecration, maayo lang unta ang ilang kahimtang. Ato sang iyampo labaw tanan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na gyud ang nagsigi kamo nga nagsigi og pamalit niining ato mga slots para sa atong kapistahan ug sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga mo'y naghimog dalan diha sa dagat
ug agiana diha sa lawom nga katubigan, nga mao'y naglaglag sa karwahe sa kabayo ug sa mga sundalo. Mga pukan sila ug dili na makatindog, gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon, magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mo tungha kini ug makita ninyo. Maghimo akog dalan dito sa kamingawan ug mga suba dito sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lobo ug mga abistros, kay padagaydayon ko ang tubig dito sa kamingawan ug mga suba dito sa disyerto, aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol, alang sa kong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Sa pagpabalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Unya ang atong baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran, O Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mangani nga managsadya. Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita
kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga labaw pakaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamataro nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamataro nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo, pagkamataro nga gikan sa Dios o gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw, ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay, uban sa paglaom nga ako banhawon. Wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabuot ni ini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon, mga igsuon, wala ako maguna-una nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makaabot ako sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diritso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo, mialirong kaniya ang mga tao og milingkod siya og nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babay nga hisakpan nga nanapaw og siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhana hisakpan nga nanapaw sa atong balaod. Nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod nga mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Og samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus og miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya, mitikubo siya pag-usab og misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa. Una, ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babay nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, babay, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kung mao kana, si Jesus miingon kaniya, dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo naghimo og dagkong mga butang matud pa sa atong tubag sa Salmo nya paghimo niya dagkong mga butang unsay sumpay napuno kita sa kalipay. Lingi ay mong tupad pangutan ay na malipayon karon. Nyagwa gani na malipay pasabot wa na kasinati nga ang Ginoo naghimog dagkong butang diha siyang kinabuhi. Kay malipay man ta basta makasinati ta nga naghimo tag dagkong butang. Nga nabitaw rong atong mga kandidato murag silag yung tanan nagsaad yod nga maghimog dagkong mga butang sa Pilipinas aron ta malipay. Nya, mutuo mo na. Mutuo man ang ilang ipanulti. Anong inyo man kong tutukan? Ako, wa ragyod ko magsaad ninyo dagkong butang. Ang ako noon, pamalit mog slat. Og mapuno mo sa kalipay. Nya ako gining pamatudan nga wa gini palit og slat dinhi nga nagmasulubon. Hasta gudtong nangamatay, malipayon nga namatay. Manugon pagkukunong uban, og naaga ni ko'y limos, ipalit yapog slat, ha? O ana. Onya, ang samay na itabo sa sigig palit og slat, napuno sa kalipay ang namalit, napuno sa kalipay ang nakabenepisyo. O tanawa karon, gawas nga nindot na ning atong gamay nga simbahan, ning dako pagyud ang atong nataran. Nindot na kayo atong parkingan, di ba?
Awa mo nindot eh. Siyaro naman sad mo. Nya, og magsige gyapon mo og palit og slot, makatukod na sa tag-kumbinto diri sa Luyo. Ato ning i-groundbreaking karong inigpista nato karong Sabado. Nya, og magsige pa gyud mo og palit og slot, malipay na sad mo, makatukod na sa tanang atong gipangandoy sad nga social hall o kanang mga organisasyon, mga opisina sa organizations. Dias kilid sad, kanang napalit sad nato dihang yuta. Nya magsige pag yun mo palit og slots. Basig munindot nagmaayog samot atong grounds. Kay napat ta dihay mga plano. Maekstinan pa nig jutay ang atubangan sa atong simbahan. Sige pag yun mo palit og slot. Basig mapalit na nato diyang atubang. Isayunan ka na. Di dagko kay ng mga butanga. Pero diin man agasugod sa atong pagpaminaw sa Ginoo. Ug unsa may kanunay yung isulti sa Ginoo nato aron masinati nato ang iyang dagkong mga butang. Kanira sang iyang gisultis babay, ingon siya, "Day, why nagpabilin aron mosilot nimo?" Siya, "Wa man sir, kay batuo naman tato siya hangtod mamatay." Unsay gisulting Kristo, kun mao ka na, dili sad ko mosilot nimo, lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Kining pagpapa sa atong sala, buhat kinis Ginoo. Muna kanang imong bana kung nakasa, kanang imong asawa kung nakasa, kanang imong anak kung nakasala, nya kanang imong ginikanan kung nakasala, kanang imong silingan kung nakasala, kanang imong uyab kung nakasala, kung kining inyong pare nakasala, nya kinisang sakristan way sala. Ayaw pagsigig ingon hunungan ang imong sala, hunungan na, ayaw. Unsa may imong isulti, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Pananglitan imong bana paduong na siyang kabit, ignoran nimo, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Ang sa may batios bana, iniglakaw pa doon nga tos kabit. Magsito yun, stilan, oy, sala, magid ni. Mana. Mubalik to nimo. Human na sa dito. Mubalik. Mubalik to eh. Magilak-hilak pa to. Sa ilua dyan ko day, natintal ko. Ana, isa isos. Kanagong sala, mamungunay makaguba sa atong kinabuhi. Ana, ako ragyo kang pasayloon. Natanawa, di ba, mapuno ginas kalipay imong bana. Kaya nga naman, di naman ka masuko, mubalik siya nga to. Pero mubalik siya dito, di na siya magpakasala. Iyan na tong ingnon iyang kabit, hunongo na taning salaa. Kay mauni ang makaguba sa akong pamilya, purti rabang buotana sa akong asawa. Mingon din imong asawa, mingon din iyang kabit nga, karon na lang noon, nga 20 na takatuig. Nga mingon din iyang imong bana, wa may awahi, wa man say una para sa Ginoo. Ako na ning sugdan karon pagbasol, kay nakaila naman ko sa Ginoo. Ikaw, tanaw na ko nimo, mura na lang kag basura. Ang sala, mga igsoon, lami ragid na, basta di ta kakita Ginoo. Pero baka kita gan ika Ginoo, mura na lang ginagbasura ang sala. Luod na kay natanawon. Adi mong to? Si San Pablo miangkon ana sa atong ikaduhang pagbasa, ningon siya sa wap ako kailan ni Kristo, purti na kong value atong bililhon kay niya ang mga butang ang iyang gikuptan, ang iyang espada, ang iyang gahom, ang iyang authority, motong gipanglutos niya ang mga Kristiyanos, gipamatay pa niyang uban, gipangpriso niya, purti gid niya atong daig siyang kaugalingon nga buutan kay siya. Tungod kay nituman siya sa sugo sa ilang labaw sa mga kaning mga Hudiyo ba. Pero pagkailan niya ni Kristo, matod pa niya ang tanan na himong murag basura, ang bililho na lang gid niya mao si Kristo. Kana inindot kayo?
So ang ato na himuon, maningkamo ta nga makakita ta ni Kristo, makailata niya diha sa atong kinabuhi. Lingian na imong tupad. Sige na. Lingi ba? Lingi mo ba? Lingi. Sige, lingi. Sige. Karon, pangutanon ta mo. Nakakita mo ni Kristo, anang imong tupad? Kay wa ganay kakakita ni Kristo, wa ginay bili. Tanawa ha, kanang imong bana o ang imong makit-an diha si Satanas, ang iyang pagsigig sugal, ang iyang pagsigig hubog-hubog, ang iyang pagpangabit, ang iyang pagka-irresponsable, mao ra ginay imong makita, mga naong manisyawa, mao na magsigig kag yaw-yaw, wa gina siya bili, mura ra na siya basura. Di ba? Anong inyo mo kong tutok-tutukan? Kanang imong anak, ang makita nimo niya ang iyang katapulan, ang iyang kadakugkaon, ang iyang kahugawan, ang iyang pagka-adik anang cellphone, ang iya ra yung pagsigig duwa anang computer, nya bogo ra ba? Hangton mo bati ang naong anak. Magsige na kag panaway, ikaw bati ang pianga ng ilong nimo. Mingon sa nimong anak, may diin ko maliwat sa kuno. Dugay na kong gamahay ani kong ilong, liwat ko ng ilong nimo. Nya imo pag yung sawayon na magsinawayay na mo wa nay bili. Di ba? Mura na lang basura, agi-agian na lang na nimo. Kung mutagad ka singhag, kay wa ka kakitag Ginoo. Na karon kanus aman ta makakitag Ginoo. Kung kamao na tang mopasaylo. Og kamao sa tang mulimpyo sa atong kasing-kasing. Kana bang maputli atong kasing-kasing kay matud pan Kristo, unsaon man nimo pagkuha ang puling sa imong silingan kung naay troso sa imong mata. Garbo ba? Garbo. Kamao tang mutan-aw sad nga naa sad tay sala. Nya makakita kay kas imong sala, nya imo na nang hunongon, makakita na kas balyo anang imong giatubang. Natanawa ha, diris ebanghelyo. Ilan ang batuon? Nya ingon sab, nya sa may kasulti, balaod man ni nato nga batuon gini kay nasakpan man gining nanapaw. Kay sa una gong panahon mga igsoon, subo palandongon ang mga babae wa gyud authority. Mao na nga kon masakpan gani nga manapaw ang laki, maura may bililhon, ang babae way bili. Mo na batuon ang babae hangtod mamatay, ang laki ibilin kay bililhon man siya aron makapanapaw na pod siya. Nya kadto na sang iyang napanapawan, batuon na sadto aron adto na sa siya lain. Aon saon man gyud nga mao man na ilang paghatag og bili sa una. Pero si Kristo unsa iyang gihimo? Pag-ingon, unsa man ni batuon o dili? Og moingos Kristo batua. Kay tumano na tong sugo ni Moises. Patay siya sa mga Romanhon. Ngano man, ang Roman government mo may nag-reign nila. Wa may Hudiyo nga makadesisyon og kamatayon. Ang Roman authority raman. Mo bitaw si Kristo ang nagdesisyon nga patyon siya si Pilato, ang Roman official, dili ang mga pare. Igo ran lang gikiha si Kristo dito. Karon og moingos Kristo patya na, patay siya sa Roman Empire. Og moingos sa siya ayaw patya, patay pod siya sa mga high priest og sa mga kadaguas mga Hudiyo, wa gyud siya ikyas. Pero unsa may gitan-aw ni Kristo, ang balyo sa maong babay, ingon dayon siya, kinsa ninyo dihay wa gyud makasala og wa gyud sala, mo'y muunag hapak niyag bato. Pasabot ingos Kristo, sige kuno, limpyuhi usa ng inyong kasing-kasing, tan-aw na to. Og di ba mo kakita aning bayhana sa iyang balyo? Hoy, naghinay-hinay panglakaw kaning angkon naman silang sala. Tuod no, sadaan man sa diay ko. Anang angkon sila, ang unang nang lakaw ang mga tiguang. Kanang mga tiguang kamo. Hasta sad ako tiguang na rabaday ko. Kitang mga tiguang di ay. Kita mo'y unang dagko kay mga self-righteous kay ta. Kusog kay tanang moingon kinsa may sundo ninyo, kami ra bagyoy gahimo ana, ay gimog supak-supak, mura bag kita nay balaod.
Hasta gani sa atong pag-celebrate o mga pista, kaning pag-celebrate nato aning pagdebosyon sa santo, ang atong sundon unsay gibuhat sa mga katigulangan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ayaw na hinumdumi ang mga nangagi. Ni anay bag-o na kong himuon karon, ug ang bag-o mao na ni ang tinuod. Dili na magsigig hinumdum anang mga naandan. Kay kung ang naandan atong subayon, kanang imong naong, di gid na mo'y naong, di mong naandan atong 20 anyos pa ka, atong 20, una nimong 20 katuig, dili na mo'y naong nimo. Yang anong nisugot man kang maingon ana imong naong karon. Kung tinuod pa nga, doon na ginay bili ang naandan. Nga makig-away kita kay di gyud usbon ang naandan. Ang Ginoo di musugot ana. Ang naanda nila, batuon ang babae hangtod mamatay. Pero gitan-aw ni Kristo, limpyuhi ang inyong kasing-kasing, tan-aw natog ang naandan pa ba ninyo mo'y matuman. Kuhaan ang inyong garbo, kuhaan ang inyong sala, kuhaan ang inyong pagkakunuhay, muramog authority. Tan-aw natog, di ba mo kakita sa bili ni ining bag-o. Ug ang bag-o unsa man, basta binuhat sa Ginoo, makalipay gyud. Kay matod pa niya, bisan ang disyerto himuon akong suba, bisan ang kamingawan himuan akong daan, bisan gani dinhi nga way yuta ang simbahan, karon na anay yuta, bisag pobre kay ta dinhi atong simbahan, purti nang ninduta. Unsa may ni bag-o ani? Ambot lang ninyo. Nya magsige pa mo pabili na ng naandan, kadto na lang ginuntang atong parkingan diha. Kadto na lang ginuntay atong naong sa atong simbahan sa una, katong nangatangtang ang mga tiles, katong gabitay diha ang kisame. Katong nagsigigto ang atong mga kuan, sin, katong wa ta dinhi transformer, sige lang kitag ka trip off kay kuwang tas kuryente. Kadto na lang itong padayonon, kay mao man katoy naandan. Pero karon napuno tas kalipay, niabot pa ta nakaila na ta internationally. Mo nang duna natay pakpak. Duna natay gi-assign nga mga international o online pilgrims. Kinsa man ning atong online pilgrims karon, atong gi-recognize. Salamat sa Ginoo ani atong mga online pilgrims nga naa nagpuyo sa Brazil, Argentina, Colombia, Peru, Venezuela, Chile, Ecuador, Bolivia, Paraguay, Uruguay, o sa national nato nga online pilgrims ang nanagpuyo diha sa Aklan, Antique, Negros Occidental, Capiz, Guimaras, Iloilo. Yang ato sa mga online parishioners nga atong gihimong pilgrim karon ini atong nobina karong adlaw, mao ang dinis lokal, ang taga-Hinatilan, Oslo, Bulhuon, Alcoy ug Dalagit. Nganong gipanghisgutan man ni nato tungod kay sila nakakita og value sa ato dinig parokya, nagdungan silang pangmalit og mga slots hangtod karon mao ni nga nakaingon ta sa atong palibot na puno kita sa kalipay. Di ba? Nya magsige lang gyapon tag ingon kanang naandan, kanang naandan. Di usab na nas Ginoo, mo padayon na ta. Move on. Matod pa ayaw na pahigot niya ng imong kagahapon, matod pa sa unang pagbasa. Kay naghimo na ang Ginoo og dagkong butang. Kay magpahigotas kagahapon di kita mo sakay barko, maglangoy ra kita sa dagat. Kay mo man toy naandan sa una. Og magpahigotas kagahapon ayaw na gyud sakay eroplano. Kay bag-o man na. Ayaw sakay anang Fortuner, kanang Innova, katurag yung multicab. Kaya mo manti akong naandan for 6 years. Uy, kanindot sakyan sa Innova, mo sakay ko mapuno ko sa kalipay. Ang bag-o nga ihatag sa Ginoo mapuno tas kalipay, pero magpahigotas atong karaan sa atong naandan, mabungkag ang atong kalipay. Mas stress pagyud ka. Okay, huna-huna huna-huna atong imong buhok ni adtong katubang mga 30 years ago. Nya karon 60 na ka, 80 na ka. Tanaw atong imong buhok sa una. Nya kadto gyud mo i-value.
ayaw pagdawat aning bag-o. Tanawa, di ba, ma-stress ka, magpunay lang kag patina sa imong buhok, sigintina, nya inig kaputi na sagsugod sa punuan, hala, ni puting na sa dalo, sige na sa kag-ana, ma-stress ka, oy. Pero dawata ang bago, di ba, mapuno ka sa kalipay, moingon din ka, hala, puti na, patyono na. Nya mingon din Ginoo, don't worry, nag-andam na ko nimo og langit, nawa na gid didtoy putig buhok, pulos na batanon, didto wa nay kamatayon, wa nay kasakit, pulos na lang kalipay, kay nagsige man kag sunod sa akong pagtulunan. Mura naman kag si San Pablo nga niingon, nabuhi ko tungod ni Kristo. Wa na ko'y laing gipaningkamutan, maura gyud ang pagkuyog ni Kristo. Langit dayon ka, malipay din ka, hala Lord, mahintag mamatay nako. Makakita na kag values kamatayon, kay ang kamatayon mao man ay mosulti nato nga nahuman na ang imo dinhing journey ug mopadayon nakangadto sa tinuod nga puloy-anan, dili dinhi biyaan taning tanan, basura ra gid ning tanan ikumparar sa langit nga maoy atong padulngan. Nindog tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo nga anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mangluhod. Himuon nato karon ang nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing, kining musunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikaupat nga adlaw, pag-ampo sa kaulay. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, nga mao ang giambitan ni San Vicente Ferrer sa iyang pagkaulay. Tungod niini, sa pagsudong lamang niya sa mga babae nga daotan o kalibutan, nga nawad-an na sa kaulaw, namiya sila sa ilang mangilad nga batasan, o gikan usab sa kahumot nga nangalimyon sa iyang lawas, na nagpakaila ang mga lalaki sa ilang naandang mga sala nga malaway. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan nining anghel nga matinaw. Huwag tangon ko unta sa akong kasing-kasing, bisan ang labing gamay nga mga una-una, batok sa pagkaulay, nga aron sa ingon ni Ana, mamahimong ulay o putli ang mga pulong o mga buhat ko, nga mo'y magdala ka nako sa paghigugma kanimo, o sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Sa lungsod sa Masalfar, ang usa ka dalaga na sakit o grabe kaayo tungod kay wala na makaihi sulod sa taas nga panahon. Gibasahan na gani siya sa pagdangat sa maayong kamatayon. Maampuon siyang mitawag kang San Vicente, kinsa mipakita kaniya diha-diha, ug namulong sa malumo ug inamigo nga mga pulong nga miingon kaniya, nining sakita dili ka mamatay, hinunua mamaayo ka karon dayon. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon o yamot nga amahan San Vicente Ferrer,
manlalaban ug maglilipay sa mga tawo nga may debosyon kanimo. Nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga pinaagi sa makanunayong pagtuman sa mga gimbuhaton, panahon sa Kwaresma, ang tanang Kristiyano makaila kang Kristo ug sa gahom sa iyang kabanhawan, sa ingon sila muambit sa iyang pagpasakit. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga ang Ginoong Hesus magtandog kanila nga naa sa pangagamhanan, aron mahimo silang mapaubsanon, diha silang pangalagad sa katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umabot nga piniliay. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga alang ni atong nag-antos sa nagkalanlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga mahimong magmalampuson ang 2nd National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod sa 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa tumagi plano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Nga sila nga nangamatay, makadangat sa kahimpitan, nga nagagikan sa ilang pagtuo kang Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy-i kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya
nga among gipangamuyo kanimo niining novena pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala pinaagi sa gahom niining sakripisyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nganha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay, uban kanila
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay, mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamhanan ug mahigugmaong amahan tuburan sa tanang kinabuhi, grasya ug gahom, nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan. Busa panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinaagi sa paghalad niining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad niining maong kapistahan karong tuiga, ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay ug kasantos sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod. Atong pasalamatan ang mga tao nga nagpaambit nato ron sa ilang grasya, sa ilang mga dagkong butang nga nadawat sa Ginoo nga napuno tas kalipay. Niining atong ika-upat nga nobinaryo sa atong kapistahan. Una, ang atong mga pimag nga nag-atiman dihas gawas, ang nag-manage sa atong parking o sa atong kaning traffic, ang atong naglimpyo aning simbahan, nag-decorate niini, ang atong mga paris personnel nga mao gyud nagpahigayon sa tanan,
ang atong mga frontliners o ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates nga mga atong PYCC, ang atong salmista, ang atong mga lectors, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans o ang atong mga IT, mga sokom o ang nagmanage sa atong kaning TV monitors o sa atong sound system, ang nagpreparar nining atong misa para ma-upload nato sa atong social media, o atong pasalamatan ang atong mga pilgrims niining misaha karon nga mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 4, ang Angelestico North Star Meat Merchants Incorporation o Dolorosa Pitugo Property Leasor. Ato sang pasalamatan sa kunang gikaingon kaganiha ang atong mga online pilgrims, ang atong international pilgrims sa online, mao tong atong kaigsuonan, mga ato sa ni mga donors o benefactors na malit og slots nga naa nagpuyo diha sa Brazil, Argentina, Colombia, Peru, Venezuela, Chile, Ecuador, Bolivia, Paraguay ug Uruguay. Ang ato sa mga national nga mga pilgrims sa atong online parishioners, ang mga nagpuyo diha sa Aklan, Antique, Negros Occidental, Capiz, Guimaras ug Iloilo. Nya ato sang mga lokal dinhi sa probinsya sa Sugbo nga mga online parishioners ang naa na nagpuyo sa Hinatilan, Oslo, Bulhoon, Alcoy ug Dalagit. Apil mong tanan ani sa atong pagampo karon, nya pwede san mong moapil og padayog palit og slots. Ato sang iampo og pasalamatan ang atong mga offerers karon ining misaha katong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao sila si Attorney Darwin and Mrs. Lady Mabel Kula and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. So karong hapon ang atong motorcade magsugod sa mga alas 2:45 o niya ang atong misa novena, main novena himuon sa alas 5 sa hapon. Mga minor novenas, napatay novena karong alas 11, na ay alas 3, na ay alas 7 sa gabi. Nya atong iampo ang kalampusan sa pag-consecrate sa atong Kapilinya de Fatima nga usa sad ni sa mga dagkong butang nga gihimo sa Ginoo pinaagi sa atong mahigugmaong pagpamalit og slots. I-consecrate na ni Archbishop Palma og sa mga daghang mga obispo, mga kaparian o katawhan, labing minus mga naagin sa mga 6,000 ka mga tawo ang atong expected nga moadto, mutambong na overnight vigil sugod alas 7 sa gabi hangtod alas 3 kadlawon. Nya mosunod dayon ugma pohon alas 4:30 kadlawon ang consecration mass. Nya ini ka alas 11 sa buntag ugma na ay misa gihapon adto sa Kapilinya with Monsignor Ray Pinagundam ting ito. Nya sa alauna ang akong misa didto adto gyapon sa Kapilinya. Nya ang alas 2:30 na nasa misa si Monsignor Roger Fuentes ug sa alas 4 sa hapon ang direktor sa WAF ug atong Vicar General nga mo'y nagdaan ng Kapilinya karon mao si Monsignor Ruben Labajo. So kining mga kasaulugan na mga dagko ning butang nga nahitabo sa ato sa dining parokya, nagkaduol naman atong pista. Excited na mo? Daghang activities kada adlaw natay motorcade niya inika bispiras karong Biyernes ang atong grand motorcade nga mo atong giawhag nga moapil ang mga kapilya, magdaapod mo sa inyong mga santos o inyo sang dekoritan ang inyong mga sakyanan. Alas 8:30 sa buntag nato himuon
Nya naatay novena mass sa alas 11 sa buntag ug may novena mass ikasiyam nga novena sa alas 6 sa hapon. Nya naatay foot procession for the first time kada maglakaw ta ba. So alas 3 sa hapon karong Biyernes manglakaw na ta. Ana no? Adi na mo ganahan mo lakaw, sige labog sakay. So gikan dinhi mubo lang anas kurba adtos kugo kanang limogmog bugwak nya lapos ta dinhi sa may purok na dia dapita kana ilaba mga ilang day kon ba ilang mga marikit diha o dapita na talusot alublakan nya balik nang anhi. Mubo lang nya inig kapista pohon ang atong groundbreaking dire alas 9:30 sa Luyo nya naatay pontifical mass kuyog nato si Archbishop Palma anhi dinhi sa simbahan alas 10 sa buntag unya inig ka humas misa inig human sa misa adto ta sa Atbang Maniudto diha no Barrio Fiesta. So tanang mga barangay ang 5 ka barangay atong giawhag nga maanha diha kuyog sa mga kapilya nya anha ta mga tanan na awag yapon mo malipay. Ang atong role dinhi kisay tagian ng bataa anang igawas gid nato ngadto ha kay basig ang kuno nas pari inon madugay na igawas gyud ngadto basta magsaba-saba na gani ang inyong anak welcome ang ginatanan pero magsaba-saba magsigdakaw-lakaw na dad-adayon mga ginikanan ngadto sa gawas ha dito lang standby just to help our congregation nga dili kay ta madisturbo kanara wa man ta mo reject ana ato lang gibutang asa ang proper place para anang mga klasiha sa sitwasyon padayon ko gamay inig ka gabi karong pista pohon sa Sabado inig human sa misa sa alas 6 naata dihay live band natay murag get together kanang ko lang ba kanang siaw-siaw lang god para pag-ending sa atong pista pero ang pwede ra mosulod ang tanan rang working committees o mga members sa mandated organizations o mga chapels mga chapel leaders mo ray pwede mosulod ay sa magsuod tanan kay tampo na lang no mong pagkaon tingali ay palit no bitaw palit mong slot ha aron daghan tag magamit unya karon sa update sa atong kuan mga slots sa atong Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer SUSBF alang nis atong piyesta sa 8,000 slots nga tag 500 per slot ang halin nato as of yesterday ning abot na og 5,189 slots. Pakpak. Naa na lang tay 2,811 slots nga nahibilin. So padayon mo palit ani kay budget man ni para sa pista o para sa atong Holy Week. Hinaut unta nga mahurot ni natong palit karong mga April 9 sa atong pista. Ikaduha sa atong slots nga Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction or DOPS alang ni sa atong mga church projects yung pinaspasay na tarog himog church projects sa 54,000 slots nga tag 1,000 per slot ang atong halin as of yesterday ning abot na og 1,027 slots. Pakpak. So, good na tag-abot 1,000. Pero naapay 52,973 slots. O inyo ning palitog hurot, dali ra kay ta makatukod ato mga projects nga akong gisgutan. Sa pagkakaron, naapatay balance sa ato dinhi mga yuta nga napalit nga mga 7.5 million. So, kung inyo ning dali og pamalit, ato ning paspasag palit, mga film sa kong palit ani, makabayad ta ani the soonest possible time. Ikaduha, sa schedule of activities sa atong fiesta o sa Holy Week, tanaw-tanaw lang mo anang atong gibutang diha nga mga schedule na diha sa gawas, parking area, dapit diri o dapit dito, tanawa lang na, haron mag-guided mo sa ato dinhing mga activities. Nya,
Kining atong usa sa mga activities karong pista, as usual, manghatag tag 5 kilo rice ngadto sa atong labing minus 2,500 nga pobre nga mga pamilya dinis parokya. Ato silang pasination sa pista. Tagaan nato silang 5 kilo rice, mga 2,500 families ni. Busa karon, open na ta sa mga donations, panghatag nga mga bugas. Ako mong awhagon, kamong tanan, nga niining pistaha, manghatag tag pamista sa atong mga pobre nga mga kaigsuonan, nga mga pamilya. Usa lang kapak nga 5 kilo rice, i-remit lang dinhi. Ato na nang mapaambit nila. Ipanghatag ni nato, inig bispiras sa atong pista, unya og di mahumaghatag, ngadto na gyud inig pista, ipadayon natong panghatag kining mga 5 kilo rice. So kamong gustong mo donate niini og mo tampo, ihatod lang dinhi ang inyong mga bugas nga gustong itampo. Padayon sa kong mag-auhag ninyo sa pag-apil o sa pagtabang sa atong ordinahanan nga si Reverend Charles Quizon, atong deacon nga tagalataban nga pagaordinahan sa pagkapari karong Abril 19. Natay gibanabana nga mga 400,000 ang magasto ani sa iyang kantamisa o sa iyang ordinasyon. Nya hinaot ta nga mutabang mo. Ihatod lang sa didto sa ato gyapong opisina, nya kamo mga online parishioners, i-text lang or ipadala lang sa atong naandan nga paagi sa pagpadala og hinabang. Katapusan kining atong pista na atay tulo ka contests para nis mga kapilya, benepisyo sa kapilya. Una, ang ato karong street decorations. Kay bawo na mos roll ani, no? Gasugod na ni ang judging atong first day hangtod ni sa 9th day. Nya sunod ini grand kaning motorcade ato sang gihimong contest ang mga float, murag float ba kanang gitamtungan silang santos ang dekorasyon. So by chapel gyapon na nga contest. Kana sang atong barrio fiesta diha, ang simbahan mo kita dinhi mo provide og mga tents, pero kamo mo decorate ang barangay chapels. Kamo mga barangay chapels maghiusa mo, kamoy decorate nya ang ato sa dinhing parish muhatag sa tagduha ka litson kada barangay para sa paniod to. Inyo na lang ang punan sa inyong mga sudan sad nga palito adadon nya inyo nang ihanay diha para idawat sa atong mga inyong mga ato nya mga bisita. Kita gon magdungan tagkaon. Kuntison po na nato ang pinakanindot og dekorasyon, pinakalami og sudan, og pinakadaghang tao nga nikaon. Kay nam sa iwaban maludon magtan-aw sa inyong mga naong. So kung may kay mong mo entertain nya daghang kayong tao didto, ato sa na i-consider sa judging. So nasa mo daog diha. So sa tanang mga prizes kana ray atong ihatag outright. O kisay mo daog, ihatag dayon nato aron inyong mabahin-bahin sa mga kapilya nga ni apil sa kada barangay. Pero the rest, ihatag nato kung doon na mo'y project nga ma-identify sa inyong chapel. Di nato ihatag ang mga prizes kung wa mo'y project nga i-identify sa inyong chapel. Nya doon na sa bagong rule. Kung dili ninyo ma-withdraw within 60 days ang mga prizes, automatic na nga ma-forfeit. Within 60 days, maghimog-himog project sa inyong kapilya. Kung wa na gani mo'y project, guba ang inyong kapilya, nya paghimo na sa mong bagong kapilya. Ana nagi mo'y project. Di bitay na agid ay, nagi mo'y mahimo. Ginagmay ra sa datong prices, tag 30,000, 20,000 nga ana ra man. So ana ha, aligri lang gud. Mura lang iglingaw-lingaw, mura lang igtiaw-tiaw, pero doon na ni mga dagkong butang nga mahitabo kay kuyog man si Kristo, kuyog man si San Vicente Ferrer. Nindog na ta.
medyo apiki naman tas panahon, wala na tayo individual veneration. Ang akong ihatag nga final blessing, mao ang sign of the cross, ginamit ang relic ni San Vicente Ferrer, nya mao na lang sad ni ang atong veneration sa iyang relic niining nobina karon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, uban ni San Vicente Ferrer, atong palambuon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.